diri sa programang Kasayuran nganong dili maayo makigistorya or mosangpit sa patay og unsay prinsipyo nga giingon sa kasulatan mahitungod sa pakigistorya sa patay og comparison sa kinaiyahan sa tawo og sa kinaiyahan sa Dios. So in connection kini mahitungod sa pagsangpit sa pakitabang o pakigistorya sa tawo nga patay na. So mao na ang atong hisgutan dinhi sa tuang programang Kasayuran. Alright, so welcome mga pinangga sa itong programang Kasayuran dinhi lamang sa Shine FM 101.3. Palihog mga kaigsunan, paki-share sa tuang broadcast sa tuang mga kaigsunan. Palihog ko og share sa tuang live broadcast para makahibalo ang uban sa tuang topic na pag-iskutan karon. Alright. Blessed afternoon sa tanang mga kaigsunan nga namati naminaw karon sa tuang radio station. So medyo grabe ang uwan karon sa syudad sa Cebu City. Nagchat ang ato ang igsoon si Pastor Mel nga medyo kusog ang uwan sa Cebu City karon mga pinangga. Unya dunay bahad dasad nga magbaha na pud kuno dito sa Mandawi. So dali kay na magbaha din na mga igala. So mo na nga ampo nato nga wala lang untay casualty, no? So welcome mga pinangga sa tuang programang Kasayuran dinhi sa Shine FM 101.3. So greetings sa tanang mga kaigsunan nga namati karon, sa tanang mga naka-tune in. Salamat sa inyong panahon. Alright, so paki-share sa tuang live broadcast. Brother Reynald Dolingoy, maayong hapon, maayong pagpamati diha ni Brother Reynald Dolingoy nga nag-share sa tuang program. Sa tanang mga naminaw din sa taga-Patong Badjan, taga-Butong Badjan ug taga-Candies Badjan, mayong pagpamati ninyo din ha. Sa tanang taga-Pulo Alcantara, taga-Mualbual ug taga-Ronda, mayong pagpaminaw. Sa taga-Himalalod, taga-Negros Oriental, Gihulngan ug sa part diha sa La Libertad ug sa Himalalod ug sa sana labi na sa diya sa Panangon mga kaigsunan, maayong pagpamati ninyo din ha. Alright, so salamat sa Ginoo, no? So mo ni atong topic karon hisgutan sa dili pa kita mo adto sa ato ang pagbatbat sa pulong sa kasayuran nga gikan sa pulong sa Ginoo, magampo una kita mga pinangga, no, para malamdagan ta sa pulong sa Ginoo. Let us pray mga kaigsuonan. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Among langit nung Amahan, salamat kayo nining takna sa kahaponon sa pagpamati sa mga kasayuran, mga impormasyon nga gikan sa balaang kasulatan. Akong pagampo Ginoo sa tanang mga namati karon sa amo ang live broadcast diri sa Facebook o sa radio station sa Shine FM 101.3. Salamat sa mga ginabuhi nga abli ang kasing-kasing o gunahon na sa pagpamati sa imong mga mensahe. Og salamat kay Ginoo sa mga kaalam og kahibalo nga imong itudlo kanamo karon gikan sa balaang kasulatan. Nga mao'y among referensya Ginoo nga among makatunan nining takna sa kahaponon. Salamat kay Lord God, among pagampo Ginoo nga kining mga kasayuran nga among madunggan o makatunan karong hapuna, maghatag ka na og dugang, kaalam, kalig-on o maing pagsabot Lord God sa alang sa among pagkinabuhi nga Kristohanon. Bless everyone Father God, tanang mga listener karon, in Jesus mighty name I pray. Amen og Amen. Shout out ni Leah May Bilocura nga nagtanaw karon sa tuang broadcast. Sa kada pagyo sa una, o Diyos maayo ka na kahibulong.
Alright, so atong sugdan mga pinangga, kining ato ang topic karon nga kahaponon. Ang ato ang hisgutan may tungod sa unsa ito? Nganong dili maayo makikistorya or mosangpit sa patay. Ug unsa man po'y prinsipyo nga giingon sa kasulatan may tungod sa pagpakikistorya sa patay. O regarding ana in connection, so maghimo tag comparison sa kinaiyahan sa tawo o sa kinaiyahan sa Dios. So in connection na sa pagsangpit o pakitabang sa mga patay na. Okay. So atong patubagon o atong paistoryahon or atong hatagan og panahon nga atong madunggan ang mga pamahayag sa balaang kasulatan. Nga ang balaang kasulatan mismo mao'y magahatag kanato o gagiya unsaon nga atong masabtan kining mao nga mga pangutana ug ang mga katubagan gikan pod sa balaang kasulatan mga pinangga. So ako ning gitun-an pag-ayo mga kaigsuonan, mga kaigalaan, may tungod aning issue no nga doon naman goy mga tao nga moingon nga katong mga nangamatay nila nga mga minals kinabuhi, mga lolo, lula or mama o papa, moingon nga pa kanang tabangi in taon mi kanang naa naman ka din ha asa man gani ka kanang bantay mi kanunay o kanang bang inana ba nga makikistorya gihapon sa patay, no? Allowed ba na sa Ginoo? O pangutana, allowed ba na or okay ra ba na sa Ginoo nga makikistorya ta sa patay na, no? So sumala sa prinsipyo o pagtulunan sa Biblia, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, dili pwede nga makikistorya ta sa patay. Kay gitawag na siya og necromancy or spiritism communication, spirit communication. So kanang necromancy or spirit communication is usa na kasala, sumala sa kasulatan. Una nga punto nga kini direktang gidili sa Dios. Atong basahon kung doon na mo'y mga Biblia diha mga kaigalaan, mga pinangga, mas maayo na nga ikaw mismo makadiskubre o makatanaw sa imong Biblia. Kay kung ako rang basahon sa akong Biblia nga akong gitanaw, basig dili ta parehas og Biblia unya, dili parehas og thought. Tanaw na to kung parehas ba og thought kay lain man tag translation, lain version. So na dihay mga karaan nga version katong King James version na ay maayong balita Biblia na ay ang pulong sa Dios. So dinhi ko nag-quote mga pinangga sa pinaka known nga version nga atong gigamit kining RCPV or kining sa Good News Bible, no, maayong balita Biblia, no? So dinhi sa Deuteronomy mga pinangga, Deuteronomy, okay. Please open your Bible diha sa Deuteronomy. Okay. Kung doon na mo yung mga Biblia palihog ko, niya pwede mag-take note mo. Okay, mayong hapon diha ni Pastor Gideon Candelario. Good PM Pastor, live na kadiri sa FM sa Malabuyog. Okay, salamat sa Ginoo sa tanang mga suking tigpaminaw sa Shine FM 101.3 diha sa Sardinia, Malabuyog. Maayong pagpaminaw ninyo din ha, kauban sa inyo ang station manager Pastor Gideon Candelario. So live kita karon nanuka diri sa Pulo Alcantara. So unang nga punto mga higala nga ato ang masabtan direkta gikan sa Biblia nga una direkta kini nga gidili sa Dios ang pakikistorya sa patay. So atong basahon Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 12. Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 12. So ilista na din ha. Ilista na din ha ang mga chapter o niya ang verses atong basahon. Ang context din karon mga higala sa Deuteronomy chapter 18 namari sa 10 to 12. Okay, atong tan-awon. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. So gibawal na
mga higala nga katong ihalad ang mga nagpinagis pagsunog, pag ayaw pod mo pagsundog sa mga patutuo. Kanang patutuo, ayaw mong apil-apil anang mga tutuo. Kana bang mga dili tinuod nga pagtulunan nga wala gitudlo sa Ginoo, gitawag nag mga tutuo. O sa mga diwata. Kanang mga diwata, kanang pagsangpit sa mga diwata, mga sa ingon pa nato mga diliingon nato, no? Pagdiwata or kanang paghalad-halad og mga manok, baboy ug uban pa dinha nga mga utanon para sa mga espiritu diha sa diha sa kining asa ba na ihalad nila kanang ilalom sa punuan sa kahoy, ihalad nila diha sa balay o diha sa so dili na pwede mga higala kanang pagdiwata o kanang mananag-an o sa mga mananag-an o kana bang mga fortune teller mga higala dili din na pwede. Pareha na mga fortune teller nga gipang ingon sa mga feng shui experts, dili na pwede gibawal gina sa Ginoo sa una pang pagtulunan nga gisunod sa mga katawhan sa Dios. Kanang pagpanag-an kini fortune telling na siya mga higala sama ng mga zodiac signs na mga Gemini, Pisces, Sagittarius, unsa pa na dinha mo na gitanaw-tanaw pod sa mga mahilig magtanawan ng fortune telling diha sa newspaper mga higala. So sa newspaper makita nato din adunay mga zodiac signs unya ila po nang gisunod-sunod kada adlaw unsay ilahang maayo kunong kapalaran. So man ni gitawag nga kapalaran unya ilang basahon kada adlaw ang ilang kapalaran sumala sa unsa nga zodiac sign ang naa nila. So gitawag na siya fortune telling. Og ang kanang pagsalamangkiro, pagpangilad mga higala, kanang magic, pagpangilad man na siya, scam, salamangkiro. So, inaana man na mga higala. Adunay mga salamangka nga medyo gigamhan na gid sa yawa, gigamhan na gid sa demonyo nga mga magic, ug doon na po yung mga magic nga mga trick, ilad-ilad, pagpangilad, kana gibawal po di ay na sa Ginoo mga higala. Sa verse 12, mudangop sa mga tingsangpit sa espiritu. So, kana nata sa verse 11, na din itong punto nga dili ta mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu. So mga espiritista. So kining mga espiritista mga higala mauni sila ang nagsangpit sa mga espiritu sa mga patay, no? O nagsangpit ni sila sa mga klase-klaseng espiritu, di lang kay espiritu sa patay kundi espiritu pod sa mga dili ingon nato. Mga lain pod nga mga espiritu mga higala. Sa verse 12 gingon diri kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. So pag ingon diri sa Ginoo nga kay gikasilagan sa Ginoo, kanang word nga gikasilagan mga higala pertig yun ang sukua. Maayong hapon ni Pastor Vicente Antipolo, shout out sa tanang taga Giwanon, Barili nga naminaw karon. Shout out sa taga Giwanon, Barili nga naminaw karon. So dinhi mga higala ato ang tan-awon nga gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Sa ato pa wala gid nalipay ang Ginoo. Sa nagbuhat nini unsa ganito? Katong nagsunog og bata nila unya nagpatuo-tuo, nagdiwata, nagfortune telling, nagsalamangka o nang magic o nagpangilad. So dili maayo og labi na kining pagsangpit sa mga espiritu. Og base sa pagpalawom ani dili lang espiritu sa patay ang ilang gisangpit ani kundi lakip na ang katong mga espiritu sa mga lahi nga mga nilalang. Di lang kay katong mga espiritu sa patay ang ilang gisangpit. So matawag gihapon na siya nga necromancy o kanang pagsangpit sa mga espiritu. Necromancy na siya mga higala nga klase nga sala nga gikaligut-gutan o gikasilagan sa Ginoo ang tanang mga nagbuhat nining mga butanga. So pag ingon dire tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Unya nag-auhag ang Ginoo nga kinahanglan tang magmatinumanon
sa Dios sa hingpit gayud matinumanon kita sa atong Ginoo nga atong Dios. Okay, so salamat ni Pastor Lister Riblingka. Shout out ni Pastor Lister nga nagtan-aw karon. So kinahanglan nga magmatinumanon kita sa hingpit sa tubangan sa Ginoo nga inyong Dios, nga atong Dios. So pag ingon sa Ginoo nga ayaw ninyo ni buhata, di na to ni buhaton ang pagsangpit sa mga espiritu. Ilabi na sa espiritu sa mga patay. Lain man sa kay no kung kana magsangpit-sangpit nga kining espiritu anong mo sangpit man kana espiritu patay na gyud na kay kanong gisangpit man to nila. Kay kanang sangpiton nga buhi o kuan man na dili pa man espiritu, lawas pa man na. Pero kanang nagsangpit sa espiritu, sa galing nagsangpit ni sa patay ug nagsangpit ni sa lain pong espiritu nga dili espiritu sa tawo. So lahi nga espiritu. So itawag na siya nga necromancy nga klase nga sala. So atong padayon ng mga kaigalaan, sumoto ang unang punto nga gidirekta kini nga gidili gid ni ato ang Dios ang paghimo ni ini. Maing pagpaminaw ni Sister Susana Pablio. Good afternoon Pastor John. Good afternoon po Sister Susana Pablio. So klaro gyud kayo nga ang balaod sa Dios nga ang pangutana o pagpakisayod sa patay o sa espiritu sa patay usa kini kasala o paglapas ang sugo kay kini pagsangpit sa mga espiritu sa namatay supak sa Ginoo. Dili pwede kung mosangpit ka sa patay o espiritu sa mga namatay na bisan Ngayon ka nga buutan man to pastor, ako akong gisangpit, dili man to dautan, bisan na wala man tay direkta nga sugo nga giingon sa Ginoo nga sangpitan ninyo og pakitabang katong inyong mga minas kinabuhi nga namatay na. Wala. Dili ta makita og sugo sa Ginoo nga giingnan tas Ginoo nga magpakitabang ta or magpakisayod ta o kanang pagsubay-subay ba kana ganing na ako noy gihilantan na ay nagsakit unya dili ma-diagnose sa doktor ang iyang sakit mo man ang uban dayon magpakisayod o magpatag-an unya ang uban na makikistorya na sila patay makikistorya na kunuhay sila sa mga espiritu sa ilang katigulangan nga dugay nang namatay. Gitawag na siya og necromancy, gitawag na siya espiritismo og dili na pwede atubangan sa Ginoo. Og sumala sa Deuteronomy chapter 18 verse 12 nga gikaligut-gutan o gikasilagan kini sa Dios. So dili di ay pwede makigalaan kanang pagsubay-subay. Labi na tong dunay mga gipanghilantan nga bata, may isa na mga dagko kanang naay sakit gibati unya magpasubay-subay dayon ato dayon sa mga albularyo. Albularyo, espiritismo. So kuan na siya kanang gidili na sa Ginoo mga higala. Pero kung magisgot kag kanang mga pagpatambal nga herbal, mga lahi pod ang kanang herbal gyud nga pure herbal. Kay kanang pure herbal nagamit man na silag mga kahimanan nga mga hinimo sa Ginoo sama sa mga kahoy, mga tanom, unsa pa na mga sagbot nagigamit sa pagpanambal. Mo na siya mga pure herbal pero kanang pagpanambal nga sagulan nagtutho, sagulan nagyamyam, sagulan nagkanang paaso-aso, unya sagulan na og pakikistorya sa wala ka kailakin sa to ilang istoryahan, dili na pwede. Kay albularyo naman na ang klase na lahi na itong tambalan nga pure herbal ra gyud ang kuan kanang gigamit pero kung sagulan na gani yam-yam, sagulan na gani og mga tutho, sagulan na gani og kanang kining ampo-ampo ba nga nagampo sa patay o nagampo sa mga dugay nang nangamatay nga wala nang banhaw, dili na pwede mga higala. So dili pwede ang pakig-istorya or pagkikonsulta no ngadto sa patay. So mayong pagpaminaw pod ni Brother Villenario Florentino ex-skip nga nagtan-aw sa tuang live karon. Ikaduha mga kaigsuonan nga punto nga ako ang i-share ninyo nga ang patay dili naman nakabalo sa mga panghitabo sa kalibutan.
sa inyong unahuna o sa unahuna asawban nga kanang moingon mag-post po sa Facebook nga daw murag nakahibalo pod ang ilahang minas kinabuhi ba nga namatay na. Ano moingon nga ma asa man taon ka karon kanang giyahi in taon mi bantay in taon mi ni sa among namo nga mga igsoon no namay nana nga mag-post no ila man pod nang kagustuhan pero alang sa mga Kristohanon dili na siya angayan nga imong i-mention ang imuhang minals kinabuhi or imong gisangpit o imong pangayo ag pakisayod og panabang ang patay na. Kay wala naman na sila'y kuan ka ng kahibalo may tungod sa panghitabo sa kalibutan. Wala na sila'y idea na unsa ta dinhi, nag-unsa ta dire, nag-unsa ka diha. Wala na idea ang mga patay. Ingon diha sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 mga higala. So ilista din na sa imuhang notebook. Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 atong basahon. Kay para kuan magkahiusa ta din ni no Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 tanaw na to sa verse chapter 9 verse 5 to 6 ingon dire ang mga buhi na sayod nga mga matay sila apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa bisag unsaon pa na nimo og sangpit wala na sila'y kuan ka ng knowledge unsa imong gisulti bisag unsaon pa na nimog kanang pangayog pakitabang sa mga patay na wala na sila gidulaw ngano pamangyod nga imong sangpiton ang patay na nga naamang kay masangpit nga buhi nga unsay use what's the use of calling out to the dead spirits or to the dead ones nga espiritu na unsay purpose nimo og mingka nga maka-impierno baka na pastor yes tungod kay ngano man nga imuhang gisugo imong gisupak ang sugo sa Ginoo nga ayaw ka nagbuhata pag ingon sa Ginoo nga ayaw mo buhata na kay gikasalagan din sa Dios nga imong buhaton gyud buti pa sabot delikado ang imong kinabuhi higala. Mayong pagpaminaw ni Sister Glory Donaire Fortuna, mayong hapon pastor, mayong hapon po digsuon og ni Brother Jeter Sanguinsa nga nagtan-aw nato karon. Amo na mga higala nga miingon dire sa verse 4 verse 5 ang mga buhi na sayod nga mga matay sila apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Wala na sila mapaabot nga ganti kalimtan na sila sa hingpit ang mga patay. Ang lawas sa tao mga kaigsuunan nagpaabot para sa gitawag nga pagkabanhaw. Wala pa na banhaw, wala pa'y pagkabanhaw igsuon. Og wala po sila nasayod sa mga panghitabo des kalibutan Wala na sila kahibalo unsay mga nanghitabo des kalibutan kay human ang tao mamatay mo atubang siya sa paghukom sa Ginoo. Pero wala pa ang final judgment. Kay ang final judgment mahitabo naman na unya later pa na siya. Pero sa karon nga panahon ng mga kaigalaan ang mga nangamatay wala pa nabanhaw. Apil na dinha ang katong mga nangamatay nga mga alagad sa Ginoo sama nilang San Pedro, San Pablo, San Juan o kinsa pa ng mga alagad sa Ginoo nga naa diha sa Biblia silang David, silang Solomon, silang Abraham o kinsa pa na dinhang mga alagad sa Dios nga nasa Bible. Silang Lucas, silang Santiago. Bisan gani ang mama ni Ginoong Hesukristo namatay pero wala na banhaw. Wala pa na banhaw. Og wala sa to siya kanang nisakas langit nga glorified body. Wala ma-record sa Bible. Kung na-record pa, gisulti unta. Parehas na to nga nangamatay sila nga kanang parehas to ang mga minahals kinabuhi ba nga nangamatay pero wala pa nabanhaw. Wala pa pagkabanhaw igsuon. Mobot ra na niya ang ikaduhang kaning pagkabanhaw, no? Unang pagkabanhaw ang mga Kristohanon musugat sa Ginoo dito kapanganuran. Ikaduhang pagkabanhaw ang katong mga dili magtotoo banhawon pagyapon to sila. Pero
ato niya sila padulong sa silot. Pero ang unang pagbanhaw ang kato mga Kristohanon. Dayon mo saka sila dito sa kapanganuran aron para sa rewarding or awarding ceremony. Pero karon nga sa mga patay na wala pay pagkabanhaw mga higala, wala sila'y know-how unsay mga panghitabo sa atong pamilya, wa sila'y know-how na unsa ta dinhi, wa sila kay balog unsay nahitabo nato diri. Ngano pa man imong sangpiton o ngano pa mang manampit pakas mga espiritu sa mga nangamatay nimong manghigala, mga kaigsuonan o mga parente o mga apuhan nga gidili man di ay na sa Ginoo. O kung kabalo nakakaron nga gidili di ay na sa Ginoo, nganong buhaton pa man nimong usab. So, muna, kung ikaw motuo ka sa pulong sa Ginoo, buhaton nimo nga dili na ka magsampit sa mga patay. Pero kung dili ka motuo sa pulong sa Dios, magpabilin ka nga mosangpit gapon kag patay. So tianti ka ang Ginoo na suko ana nga klase nga practice. Nasuko ang Ginoo ana nga klase nga practice kanang pagkig-istorya, pagsangpit o pagpakisayod sa patay. Gitawag na siya necromancy. Necromancy. Dili lang kay espiritu sa patay nga imong gisangpit. Lain yung putubag ana espiritu sa mga demonyo. Espiritu sa daotang espiritu. Mga daotang espiritu ang imong nasangpit. Unya munubag po na sila. O una kay sangpit-sangpiton na apoy mutubag ana. Kay naaman gid ang mga daotang espiritu sa atong palibot diri sa kalibutan. Mutuo kag sa dili. Naama na sila. Kanagong inyong makitaan kanang mga tao din nga kita sila kunuhay kining white lady. O pa mo kita padug white lady mga higala. Ganahan ta ko makita kung sa barogwa ng white lady o kung sa po ng barog ng kanang putol ulo nga mga kwan. Pero so far sa una pa man jud ko nga medyo talawan mahadlok jud ko kaning naay mag-ungo ba, pero sukad wala pa man pud jud ko kakita hinuon mga higala. Pero mutuo ko nga naa na sila. Pero so far wala pa pud jud noon ko pakita ba. Kay basin pud og bakit basig malisang pud noon ko ba mga higala. Muna nga wala pud siguro tugod sa Ginoo makita ko nila aning mga daotang elemento, na. Okay, so maayong hapon diha ni Pastor Nars Buyan, maayong hapon Pastor. O ni Ferdinand Lopez Abrad, salamat sa Ginoo. Maayong hapon ninyong tanan dinha Pastor John og pohon makaanha ra ko diha sa inyo ha Pastor. Og nindot kayo ang imuhang programa kabahin sa mga balaang pulong sa atoang Ginoo nga naisulat sa Biblia. Okay, salamat sa Ginoo. Igsoon Ferdinand Lopez atong pagpakan si Brad Ferdi. So si Brad Ferdi ako ning kaila taga Malalay Ronda dool sa Mangga ilahang balay pod no nya. Kristohano ni dati ni siya nga usa ka alagad pod sa dako nga simbahan sa una. Nahimo ni siyang lay minister o karon usa na ka Kristohanon. Salamat sa Ginoo aning usa ka lay minister nga nahimo na jud nga tinuod nga Kristohanon nangalagad na sa Ginoo. Okay? Nga nahisulat sa Biblia nga nagdala og kaluwasan sa tanang katauhan. Amen ug amen. Salamat sa imong message Brother Ferdinand Lopez. Ako ang amigo. Og ni Armando Inglaterra is watching with us right now. Okay, salamat sa Ginoo. So, mga igsuon, ang kining mga pamahayag sa kasulatan klaro og tin-aw kaayo nga nagdili og nagpamahayag nga walay pulos ang ato ang pagpakisangpit sa patay. Nagpasabot ni nga bisan pag makikistorya ka, dili na gyud na sila motubag, sa tinud anay lang. So ang tinud nga impormasyon tungod sa kanang gusto nimong makatunan o kanang magpagkisayod ba mo sa katawo, dili na kinahanglan nga magpikisayod pa kas patay. Nganong mo ato pa man kag pakig-connection sa kalibutan sa mga patay nga naamay mga buhi. Og usa pa, kung gusto ka og buhi nga impormasyon og buhi nga kamatuoran, arita sa pulong sa Ginoo. Unya
kinaay gi-share si Brad Jeter dere sa Ecclesiastes chapter 9 verse 6, natapos uban kanila ang tanan nilang gugma kasilag og kaibog, dili na sila makaapil sa kalihukan nining kalibutan na. Tinuod na dili na gyud na sila maka-apil na din na nga kung unsay inyong gusto o bisan pag unsay inyong request, wala na sila labot, dili na sila maka-apil ana. So wala na sila gidulaw unsa may inyong istorya, unsa inyong gi pangayo ug unsa inyong gusto. Bisan pa hanggang nga la intawon katbuutan na ba kalalo intawon lo kanang kaloy intawon me kanang panalangini or sa na mga tao mga gala nga mura pog nagampo sa ilahang mga minas kinabuhi ba kana bang magpakitabang nana nga klase nga mindset gani. Dili gina pwede atubangan sa Ginoo. Ato nang i-connect karon sa kining practice sa uban nga mga Kristohanon nga bisan og Kristohanon na bisan nakaila na Ginoo nga buhi nga Dios magsangpit gihapon sa patay. Naana ato nang tan-awon no. So makabantay ka na karon. Number 3 nga punto mga igala, ang makig-istorya sa patay na abli sa lingla sa demonyo. Muna tinuod. So ang tao nga makiistorya sa mga patay, abli kayo or open sa lingla sa daotang espiritu nga mao mga demonyo. Atong tanawon, atong basahon ko no sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14. Atong tanawon 2 Corinthians 11:14. Okay, kung wala ko masayop, 2 Corinthians chapter paliw ko tan-aw mga igsoon, chapter 11 verse 14 mao ba atong tan-awon. Okay, nada. Og kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa ang anghel sa kahayag. So ang kuan mga kaigsonan bisan gani si Satanas pwede siyang mag-deceive or makausab sa iyang kaugalingon nga sama sa anghel sa kahayag, deception. So dunay uban mga kaigsonan nga magunahuna nga ang ilang gisangpit buotan nga espiritu. Sama apanlitan anang naay mag spirit of the glass. Kanang ilang gipang sangpit kay mga espiritu kunong buotan ilang gipang sangpit. Spiritism, necromancy gyapon na kana bang magsangpit og espiritu. Unya nayo ba nga espiritu nga ilang gipang sangpit din ha, espiritus mga patay na. Unya sa tinud na lang bisan pag gunahuna sila nga ang ilang gipang sangpit mga buutan, pwede silang linglahon sa kaaway nga mao ang yawa. Nga mao si Satanas nga pwede siyang molingla sa mga tao nga magpakaanghel siya sa kahayag. Tungod kay si Satan grabe siya ka mangingilad. Unya, kung ang tao wala kahibalo, nga bawal di ay ni kanang pagsangpit og mga espiritu, o kanang pagsangpit sa mga daotang espiritu, kanang pagpakitabang, pagpakisayod sa mga daotang espiritu. Mauna nga, mailad sila sa pamaagi sa yawa. Natoy nay nag-message dire, mayet madagat ang dato og sila sa pastor, ang mga kalag sa patay wala na jud sila pay kalabutan sa mga buhi. Tinuod na. Ang mga kalag nila tuwa na dito sa si Lazaro tuwa sa paraiso, samtang atong dato tuwa sa Hades, tuwa sa impyerno. Nagkuan kanang grabe niya ka lisod. Pero wala gid nakita nato din nga silang duha kahibalo sa kahimtang sa ilang mga minas kinabuhi. Wa nila nakita ang panghitabo sa ilang mga minas kinabuhi sa kalibutan. Pero sila didto, naapo sa ilang kaugalingon nga nasinatian. Si Lazaro, kauban ni Abraham, malipayon, samtang ang dato didto sa impyerno nag-antos. Pero wala sila kahibalo unsay mga panghitabo sa ilang mga minas kinabuhi nga naas kalibutan. So, usa na ka illustration no kanang nakita nato din sa istorya ni Lazaro o sa dato nga ang patay wa nay kalabutan sa mga buhi.
Nganong imo pa mang sangpiton ang mga patay, hindi man day pwede na sa Ginoo, una sa tanan, ikaduha, di man pud sila kay balo unsay nahitabo nato. What's the purpose ngano magsangpit-sangpit pa man ka? So, kung ikaw mo sangpit ka sa mga espiritu sa mga patay, lahi nga espiritu ang makig-istorya, ang makigtabi nimo. Mauna ang mga espiritu nga naglaro-laroy diri sa kalibutan, ang mga demonyo o ang espiritu sa kaaway sa Ginoo. Mauna mga pinangga nga pagbantay, pagamping, ug ikaw Kristohanon ka or dili pa ka tigsimba or basi tigsimba ka pero sige gyapon ka anang praktisa. Kana bang moadto kag kana palitan moadto kag binteryo nya imong gipakig-istoryahan ang espiritu sa imuhang nipanaw na nga minals kinabuhi. Dili gyapon na pwede. Kana mga spirit of the glass, mga batan-on mag spirit of the glass, dili gyapon na pwede, dili gid na maayo. Kanang mag-adto magaladhala dito sa punuan sa kahoy o diya sa tunga sa tunga-tunga sa kining uma unya mang nampit sa mga espiritu kay aron panalanginan ilang uma, dili na pwede. Bawal gihapon na sa Ginoo mga higala. Maayong pagpaminaw ni Pastor Michael Bilyuan may hapon Sir JT. Salamat sa Ginoo ni Sir Pastor Michael Bilyuan. Alright. So mga pinangga, paminaw. Ang sunod nga punto nga akong i-share ninyo, no, nga gikasilagan lamang ang Dios ug dili ang mga espiritu. Kini bang ang ato ang mga kaigsonan uban nga dili gyud ba mo sana dili gyud mo sunod sa kabubuton sa Dios sama ra nga wa gyud ka kauyon sa pamaagis Ginoo. Klaro naman kayo gud ang giingon sa Ginoo nga ayaw na buhata kay kung magbuhat ka na kasilagan ka sa Dios nya kung imo jung buhaton mura ra kag kanang wa jud kauyon sa pamaagis Ginoo ba nga simple ra man unta kay na siya nga buhaton nga di ra ka mo sangpit ayaw ra nimo ayaw ra buhata ang pagsangpit sa mga espiritu sa mga namatay na, no? Unya dahil sa atos ang basahon kuno unsay gipamahayag dinhi sa Isaiah chapter 8 verse 19. Isaiah chapter 8 verse 19 na ako'y gitan-aw diri nga verse mga higala. Isaiah chapter 8 verse 19. Unsa may giingon din hipod atong tan-awon? Kay madre. Apan ang katawan mosulti kaninyo sa pagpangayo o mga mensahe gikan sa mga nagpunay yamyam nga manalagna og mga tigpakisayod sa mga espiritu. Moingon sila ang mga tawo mangayo gayud og mga mensahe gikan sa mga espiritu og magpakisayod sa mga patay alang sa mga buhi. Unsa ilang gibuhat? Nagpakisayod sila sa patay alang sa mga buhi. Sa verse 20, kinahanglan tubagon ninyo sila pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo, ayaw kamo pamati sa mga tigkonsulta sa mga patay kay ang ilang isulti dili makaayo kaninyo. So, dili makaayo kaninyo. Bisan pagwingon ka nga maayo man ang tubag, nindot man pero mugna ra na. Ang dili gikan sa pulong sa Ginoo, dunay tendency og dudako kaayo og tendency mga higala nga magkapasaylaag sa imuhang pagtuo sa tinuod og buhi nga Dios. Atong basahon ang message ni Pastor Gideon Candelario. Maayong gabi sa tanan og maayong gabi sa pag-usab nimo Pastor kanang naay nangutana dire usa sa mga tigpaminaw kanus adlaw totally mo biya ang espiritu sa tawo diha sa iyang lawas inig kamatayon ba niya or mudagan pagpila ka adlaw kay kadto mga estudyante daw nga na disgrasya nagkondinar daw. Nagkondinar kuno mga higala ato. Kana bang inana no? Actually mga pinangga mga higala. Human ang tao mamatay. Mo adto dahil na sila sa paghukom sa Ginoo.
ato sa paraiso or ato sa Hades or impyerno. Wala na nang gitawag nga kondinar, kay kanang gitawag nga 40 days or 40 dias mga igala sa atong Ginoong Hesukristo ra na dili na applicable natong mga tao. Dili na applicable sa mga tao, kung dili applicable ra na sa atong Ginoong Hesukristo nga katong 40 days nakaoba niya, nakita niya og nakahalubilo kay nabanhaw man gyud siya actually ato. Dili gyud siya ingon nga espiritu, pero kung espiritu mga gala kanang nga nagkondinar, dili kumutuo nga mauna sila. Kanang mga nagkondinar kunuhay dinha kato ng mga daotang espiritu mga igala nga nagsubay-subay sa mga dagway og mga istorya og pulong og tingog sa mga nangamatay, pero dili gina sila mo ilad naman gud ang mga igala, kay ngano man ilad na sa yawa, kay nganong ilad na sa yawa nga kunuhay moto sila aron ka mo sangpit og patay. Mo na katong mga espiritismo mo dole na nang tabangi taon mi kanang sangpita taon to mga espiritu nga nagkondinar kay atong dadon dito sa simbahan ang ilang mga espiritu kay aron atong ipadala ngadto sa langit. Mao na mga igala, dako kayo ng ilad sa yawa nga pamaagi niya ba nga kunuhay na ay nagkondinar nga mga kalag ug espiritu sa mga nagdisgrasya, nangamatay kay wala pa kuno napunta dito sa kuan asa ilang puntahan. Unya naa pa kuno dinha nagkondinar paagi na sa yawa mga igala aron makalabag ang tawo sa sugo sa Dios nga bawal ang kining pakig-istorya o pagpakisayod sa patay. Napayuban diya mga igala kanang mga psychic nga paminaw kato mga nangutana, ang mga nangutana nga estudyante ni nangutana diha sa taga Malabuyok paminaw. Nayuban nga mga nagpa-psychic nga kunoy makikistorya og mga espiritu. O necromancy na siya. Gani makita nimo sa programa din sa mga commercial nga mga TV, mga vlog na ay mga psychic kunuhay nga kanang makikistorya espiritu nga nagkondinar kunuhay. Kadako anang bawal nga dili pwede. Ngano man na nga nay inaana kay gituyo na og gipamaagi na sa yawa alang sa mga taong wala kahibalos kamatuoran aron nga malabag og makasala ka og necromancy. So ang tawo mga igala nga wala kahibalo sa pulong sa Dios nga dili di ay pwede ang pakikistorya og pagpakisayod sa espiritus patay, makasala gid og necromancy. Kay ngano man ang pagtuo nila nga katong mga nagkondinar mao gitong mga kalaga dili ra bagid mao. Dili gid na mao. Kay pamaagi na sa yawa mga igala aron ka makikistorya sa patay. Nayuban din na nga pakikistoryahan yun na patay. Dahay, naunsa man ka, unsa mang hitabuang, anong nagkundinar man ka, ngano man nga naamang ka dinhi, ngano wa pa man ka niatog langit, ngano wa pa niatog purgatorio, ngano wa man ka niatog impierno, ano ba? Pangutanon pag yun na nila, sa unsa mang paagi day do, nga nagkundinar man ka, unsa mang paagihan, unsa man, giposil ka, gipat kanang gidungga ba ka, girep ba ka, unsa man ka, nadiskrasya ba ka, ilan ang pangutanon kanang mga espiritu. Onya sa anak na lang nga paagi daan. Sala na, necromancy na siya. Gina nagguta sa Ginoo nga ayo nagbuhat ang ingon ng Ginoo nga kasilagan ko ang magbuhat niini. So lingla na sa yawa. So akong tubag mga igala katong sa mga nagkuan, nangutana, akong tubag lingla na sa yawa. Mo na gingon ito sa akong gibasa ganina nga open sa deception ang tawo nga naghimo niini kanang magitabi makikistorya og patay o kanang pakig kuan sa kanang espiritu. Open sa deception sa yawa kay mangita pug pamaagi ang yawa mga igala. Mangita pud sa pamaagi nga makalabag jud ka or makasupak jud ka sa sugo sa Ginoo. Muna nga padunggon po na sila kunuhay og mga nagkundinar
aron nga ilang istoryahan na dahil hawa na tawa mo dinhi ato na mo dito asa mo punta kana ba nana ba, pero lahi ang makistuhanon kay mang rebuke man tag daw tang espiritu dili to kay pakiistoryahan, rebuke kon daw abogon papahawaon, rebuke kon ang mga datang espiritu dili kay pakiistoryahan, dili kay pangutan-on nimo nganong naaman mo dinhi nagunsa man mo dinhi. Dili na mao mga higala nga ato pang pangutan-on ang mga datang espiritu nagunsa mo dinha nganong man mo nagkondinar. Dili kay ang inana manggod mga higala kanang kunoy nagkondinar mga datang espiritu na nga gisubay o gisuhid-suhid ang pamayhon og dagway sa mga minahal ninyo kinabuhi siguro nga nangamatay og katong mga nadisgrasya dinha kunuhay aron ang tawo maaghat nga makikistoryag patay. Unya kanang pakikistoryag patay sa espiritu patay bawal man na sa Ginoo, dili man na pwede. Mao bitaw mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesukristo nabuhi nabanhaw aron nga ang imong pag-ampo og pakigtabang og pakikistorya og pagpagisayod sa Ginoo valid kaayo. Valid, buot pasabot balido ba? Balido, pwede kaayo nganuman kay ang Ginoo wala namatay, wala nagpabiling patay, nabuhi ang Ginoo, nabanhaw ang Ginoo, nisaka sa langit ug buhi siya tuwa karon naglingkod sa trono sa Dios sa langit. Igsuon og gigala kumuampo mo salig og mo kanang makikistorya ta sa Ginoo, maminaw siya, kahibalo siya sa tanan nimong mga kanang request ug tanan nimong mga yango sa kinabuhi mga higala. Kay buhi ang Ginoo, wala nagpabiling patay ang Ginoo, wala siya nagpabilin sa lubnganan, nabanhaw siya. Ang glorified body sa atong Ginoo sa Kristo na nahikap og nakita nila glorified body, nakita nila ni sakas langit glorified body. Unya atong isumpayan niya mga kaigsuonan nga nganong valido kaayo ang imuhang pag-ampo ug ang pagsangpit sa Ginoo kay nganuman buhi siya, dili siya patay. Pero ang imuhang pagsangpit sa patay bisan pagkinsa to mga santusa nga naa sa Biblia, ato lang dila na tungan lang tong ubang mga saints nga wala sa Bible kay basin og makuan pud ang uban kanang walain na pud sila. Ato langan lang nin mga saints nga naa sa Bible, silang Juan, silang Pedro, silang Santiago, silang Pablo, silang Stephen, kisa pa lang mga saints diya sa Bible. Namatay sila pero wala pa nabanhaw. Una nga og gawas pa nga kung makipakiside og mo kaistorya ka sa patay, dili na sad balido kung nganong katumang gid imong istorya nga naa may Dios nga buhi nga mas nakahibalo sa tanan nimo. Mao na siya ang atong punto nga dili di ay pwede nga makikistorya ta sa patay kay ang patay wa nay gidulaw. Kinsa man gitong tuhuan ang Biblia o ang mga tawo nga wala nagtuos Biblia. Ikalima mga kaigsuonan, no? So ay katong kwan ikapat nga punto nga gipahinumduman ta nga kung nanghinahanglan tag mga tubag sa atong mga pag-ampo or mga pangutana or mga sa pay makalibugan, so kinahanglan kitang modangop sa Dios og sa ihang pulong, dili sa mga patay. Kay ang mga patay mangutana ka dito di naman tumutubag, lain na may mutubag nga nimo, lain ang espiritu mutubag. Arita sa Dios, arita sa tong Ginoo magpakisayod og naaman yang pulong nga ato masayran dayon mo na nga magpakisayod ta sa Ginoo. Mo nang importante kayo mga kaigsuonan nga ang tawo aduna gyud kasayuran sa pulong sa Dios, kay kung wa tay kasayuran sa pulong sa Dios dali kay tang ilaron sa atong kaaway nga mao ang yawa. Kung dili ta masayod sa pulong sa Dios, una nga makigsunan sa mga wala pa nasayod nga dili pwede magsulig patay, karon nga nakasayod na ka og nakahibalo na ka, igsuon og igala, ayaw na pakikistorya sa patay, pakikistorya na sa buhi. Og wala na ilain nga namatay, na buhi, na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo, buhi siya hangtod karon. Kung mo istorya kanya
o kung mo ampo kaniya o magpakitabang kaniya, naminaw siya nimo. Naminaw siya nimo. Nato. Ug dili po siya malibog kung bisan pag magdungan tag ampo. Dili siya malibog kung bisan pa og kanang daghan kayong tao sa tibuok kalibutan. Inana ka amazing ang Ginoo mga igala. No? Gamhanan kayo ang Ginoo. Kinsa mang tawhana nga sama sa kanang kinaiya sa Ginoo nga nahibalo sa tanan, imong hunahuna, imong pagbati, imong plano, kahibalo ang Ginoo. Ikalima nga punto, peligro nga magdalag espiritual nga pagkadautan ang pagsangpit og patay. Peligro kay na mga kaigsuonan. Kaysa kasaysayan diha sa Biblia mga higala, sama kang Haring Saul. At mabasa diha sa istorya sa 1 Samuel chapter 28 mga higala. Sa 1 Samuel chapter 28 nga si Haring Saul nakasala siya og necromancy. Kana bang pakig-istorya or kuan sa patay, engage or kaning istorya sa patay. Nagdala ni kaniya og dakong kapildihan sa iyang gingharian nga gidala og pagkabungkag og pagkadaot sa iyang kinabuhi. So nasuko ang Ginoo mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Haring Saul tungod sa iyang gibuhat sa pagpakisayod ngadtos mga patay. Atong basahon ang message ni Sister Geraldine Yusores Amorado. Maayong hapon pastor og sa tanang mga nagtan-aw sa live og sa tanang naka-on air sa ilang radio set. Okay, salamat Sister Geraldine Yusores Amorado og ni Bradjeta tumasahon. Dili na makadaig sa Ginoo ang mga patay o ang nanaog ngadto sa yuta sa kahilom. Salmo 115 verse 17. Tama na, no? Di na gani sila makadaig sa Ginoo itong mga patay kay kinahanglan pa nga mabanhao sila. Wala pa man ang final judgment, wala pa ang final nga kahamtangan sa mga katauhan, asa sila nga magdaig o magsimba sa Ginoo. So, ang pagturunan nga to makuha diri mga kakaigsuonan, hapit naman po diri ang oras, no? So, ang pagturunan mo nga, ang tinubdan sa kamatuoran o kahayag sa atong kinabuhi, naalamang sa Ginoo. Pinaagi sa atong mga pag-ampo, pagbasa og Biblia, unya pagsunod sa mga balaod sa Dios. Ang pagpakig-istorya sa patay, dili lang na siya sayop kundi delikado pag yun. Gawas nga nakadaot ni sa imuhang relasyon sa Dios tungod kay bawal gyud sa Dios ang pag-iistorya patay, sayop na daan, unya delikado pag yun tungod kay nganuman mahimo kining makahatag og impluwensya nga daotang espiritu. So dunay daotang espiritu nga impluwensya ngadto sa kanang pagpakisayod og espiritu. So delikado kay na mga higala na akong dasig nimo higalag igsoon kung mobisita magani kag minteryo ayo pag-iistoryahi sa patay or kung namatay man gani yung minas kinabuhi ayo na pagkigi-istorya sa espiritus patay nga kanang wala na din na ba mga nga asa nakakaron naglingkod dagway na ba ay na pagunahon nga naa pa na dinha human sa kamatayon ang tao mo adto mo report din na sa Ginoo o asa man siya punta ato sa Hades or impierno ato ba sa paraiso. So nganong dili ta pwedeng makikistorya o mag-ampo sa mga nangamatay na? Una, ang pag-ampo alang lang sa buhi. Ang pag-ampo alang lang sa tinuod nga Dios. Kung dili Dios ang imong giampuan, dili pwede, no? So, naman kay uban nga mga katawan nga makigsangpit sa patay nga murag nag-ampo ba sama anang nagpakitabang. Murag ampo naman na. Ampo na siya kay mura nagimong gihimong Ginoo ang espiritu sa namatay. Kana gawin ka nga tabangi intawon kami, anak ba tabangi intawon kami. O bani intawon kami. Kanang itong isang pit ni mga espiritu sa patay nga magpauban ka. Ingon si Pastor Gideon, kung muadto minteryo dili sala, yes tinuod na
apan ayaw lang ulog-ulogi ang kaugalingon nga istoryahan pa nimo ang mahal sa kinabuhi nga tuas minteryo. Salamat kay Pastor John Delias. Tinuod na mga igsoon, okay raman matog minteryo, walay problema na kay imong bisitaon, imuhang limpiwan katong nitso sa imong minal sa kinabuhi, wala rin problema. Pero ang sayop din ha kung makikistorya na kas patay, kanang makigtabi, makikistorya na kas sa patay, dili na pwede mga higala. Bawal na sa Ginoo, no? So sunod, okay. Ang patay wala naman na sila kalabutan sa buhi, sa mga buhi din sa kalibutan. So dili na sila kay balo, nagunsata, unsay ato ang istorya, unsay atong gisulti, dili na sila all knowing nga kay balo sila sa mas Ginoo. So mo ni akong i-connect karon sa ato ang programa dinhi nga nganong ang Dios ra atong sutian sa atong mga pag-ampo, sa atong mga yango-ngo, sa atong mga request tungod kay ang Dios nahibalo. Dili tong mga patay, no? Nganong mo ampo, nganong mo sulti pa man kas patay nga wa naman to sila kay balo. Si Juan namatay apan wala pa nabanhaw. Si Pedro namatay pero wa pa pud nabanhaw. So wala sila kay balo unsay imuhang gibuhat karon. Dili sila sama sa Dios nga kay balo sila tanan sa asa kapuntay, sa asa unsay imong gibuhat. Di sila sama sa Dios. Si Maria nga inahan sa tong Ginoong Kristo namatay pero wala pa nabanhaw. So kung makikistorya ka ni Maria, wa siya kabalo sa imong gistorya, wa siya kay balo unsay imuhang yango-ngo din ha. Kay patay pa si Maria, wa pa nabanhaw. Ug wa siya kalibutan sa mga pangitabo sa mga buhi. Tinuod na mga higala. So, kung moampo man gani ka, makikistorya ka sa buhi. Kinsa man nga buhi, ang atong Dios nga buhi, nga espiritu. Dili man to nato siya makita. Kanang nga klaseng espiritu, tinuod nga espiritu, Dios nga espiritu, apan buhi siya. Buhi, dili patay. Buhi ang atong Dios. Nabanhaw siya sa mga patay. O buhi siya, o nakadog siya, o Dios man siya adunay kinaiyahan nga gitawag og all-knowing. Kahibalo siya sa tanan. Sa imong mga unahuna, sa imong gibati, sa imong mga plano og uban tibok nimong kinabuhi, tibok nimong pagkatao, kahibalo ang Ginoo, no? Anya kining pag-ampo nga tus patay usa kini ka porma sa pag-ilis puli sa papel sa Dios. Ngano man gyud nga imuhang tuyoon nga makikistorya kag patay nga na may buhi, usa ni ka matang sa gitawag og idolatry nga gihimo na nimong Ginoo ang espiritu sa namatay o katong namatay na nga imong giampuan, imong giludhan, imong gipangayuag tabang. So nahimo siyang idolatry kay nagpakitabang man ka. O may ka nga igampo mo kami, kinsa may imong gistoryahan, di katong espiritu sa patay. Nya bawal man na sa Ginoo makikistorya kag patay. No. Bawal na sa Ginoo, dili na pwede mo na nga makikistorya ka, magampo ka, Ginoo ra. So pag-ampo ngadtos Ginoo, dili adtos patay, no? Sunod, peligro kini nga kanang ilad mga kaigsonan nga akong gisutin na ganina tungod kay delikado kayo si Satanas, pwede pod siyang magpaka anghel sa kahayag, bangilad sa mga kaigalaan. Sama atong subay-subayon niya ang mga tingog o pamayhon o barog sa mga nangamatay sa mato na disgrasya, atong mga nagkondinar kunuhay pero dili na gud tumao sila, mga espiritu tong daotan, mga demonic to sila nga mga spirits nga nag-aghat ba sa mga tao nga makikistoryag patay pero dili gid tumao sila. Pamaagi to sa yawa nga ang mga tao maaghat makikistoryag patay. Muna nga sugad karon kung kabalo ka nga mao din na ang pamaagi sa yawa, ayaw na gyud pakikistoryag patay. Bisan pa makita ka dinag mga minal nimos kinabuhi nga namatay na, ay napakikistorya nila. Kay dili na sila mao. Kay kabalo naman ta nga bawal sa Ginoo makikistorya sa patay or magpakisayod pa ka sa patay. No, di na pwede. Okay, so ang atong paglaom ana alamang sa Dios dili sa patay. Og ang ato ang katubagan sa mga pag-ampo og mga pagindahay og tabang gikan lamang sa Dios, dili sa mga patay. So ayaw pakig pangayog tabang sa mga patay. Adto sa Dios, adto ta sa Dios mga tabang. Adto ta sa Dios
magpakitambag, magpakisayod, pinaagi sa iyang pulong. Klaro man kaayo ang pulong sa Ginoo, ihatag naman ang balang kasulatan. So dinha ta magpakisayod, pulong sa Ginoo. Ha? So okay ra malapas ta gamay mga alas 6 kapin kay wala man puta nagbayad din padayon lang sa ta. So ang pagturunan din no, usa sa mga pagturunan nga importante kayo nga ang Dios gusto nga moderitso lang kag ampo magpakisayod og makikistorya kuno na kay pangayoon og do na kay gusto nga request nga imong ipadangat. Ayaw ipaagig mga patay. Ay gipaagis mga patay nga basig na anak ka din na sa langit isulti ko sa Ginoo be sa akong mga paginanglan ngano moagi pa man ka na wa sa gidulaw adto kalahos sa Ginoo pakikistorya adto kalahos sa Ginoo mosulti sa imong mga yango-ngo sa imong kinabuhi sa imong mga problema sa imong mga gipangbati karon adto sumbong sa Dios ayog sumbong sa mga patay. Dili na pwede, bawal na sa Ginoo niya, di na sila makatubag nimo. Og wa po sila nahibalos imong sitwasyon karon. Si Kristo man mga kaigsuonan namatay apan nabanhaw og nakahibalo siya. Tungod kay Dios siya, buhi siya hangtod karon og kahibalo siya sa imong sitwasyon karon. Ato sang tan-awon ang pagtandi sa kinaihan sa Dios ug sa tao para maliwanagan kapag ayo mga higala nga dili gid ay pwede nga atong sangpiton ang espiritu sa patay nga tawo. Espiritu sa patay nga tawo, dili pwede. Kinaiyahan pa lang sa Dios, iba ang Dios espiritu. Yes, ang Dios espiritu, tinuod na. Pero ang katong espiritu pod sa patay, espiritu pod nga daghang mga nagsangpit adto nila. Okay, ato ibutang ang Dios espiritu tinuod na ang kini pong tawo nga espiritu ato espiritu sa tawo nga namatay espiritu po to. Pero atong tanawon ang kinaiyahan sa Dios o kinaiyahan sa tawo. Okay. Una nga aspeto sa kinaiyahan sa Dios ang pagkawalay katapusan. Ang atong Ginoo walay katapusan, walay sinugdanan, walay katapusan. Salmo 90 bersikulo 2 nagingon nga walay sinugdanan ug walay katapusan natong Ginoo. Unya ang kinaiyahan sa tawo adunay sinugdanan mo bitaw na kay birthday ug napo kay death of birth date of death o death day o birthday. Sa to pa ang tawo adunay sinugdanan ug doon na po'y katapusan sa kinabuhi. Hebrehanon 9:27 nga ang tawo mamatay sa makausa ug human ana hukman siya sa Dios. So naay katapusan ang tawo. Pero ang Dios walay sinugdanan ug walay katapusan. Ikaduha nga aspeto nga atong itandi pagkaputli sa Dios batok sa sala. So ang Dios balaan, hingpit ug walay sala. Samantala ang kinaiyahan sa tawo na taong makasasala tungod sa pagkahulog sa tawo. Roma 3:23 ang tanan nakasala ug nailayo sa Dios. So ana pa lang daan makiigsunan nga ang tawo nakasala wala na siya authority mga kaigsunan nga mahimong sama sa Dios nga maka-grant og kanang request o mga pag-ampo sa mga taong nangindahay og nagtawag nila. Ikatulo, sa gahom. Ang Dios makagagahom sa tanan. Sumala sa Jeremiah chapter 32 verse 17, apan ang tao limitado kaayo. Dili kita sama sa Dios, limitado kita gunahuna, limitado tag kanang panglantaw, limitado tag pangdungog. Dili tanan kahibalo ka. Pero ang Dios kay gamhanan labaw sa tanan, kahibalo siya bisan sa imong nahuna. Pero dili na nato kaya. Di man gani kaya sa mga buhi, samot nas mga patay. Nganoon sa man nga ang patay gi-declare naman da sa Biblia nga wa na sila kabalo sa mga kinabuhi sa nas kalibutan or sa mga buhi diya sa kalibutan wa sila gidulaw yung ano man nga inyong ngano man ang uban nga mura bag nakahibalo ang ilahang mga minas kinabuhi sa mga buhi. So dili na siya biblikal. So ang biblikal ang tao limitado og kanang abilidad, limitado ta og panglantaw, limitado ta gunahuna, limitado ta og ginhawa, limitado ta kinabuhi. So dili ta gamhanan. Dili ta gamhanan nga sama sa Ginoo nga makagrant sa mga wish or mga prayer sa mga tao. Dili ta ingon ana.
Muna nga wala tay authority ana mga kaigsunan. Bisan pag unsa ka kabalaan o unsa ka kining manggiitan na klase nga tao, pero wala tay kinaiya sama sa Dios nga labing gamhanan. Ikaapat nga espiritu kahibalo. Ang Dios nasayod sa tanan, gitawag niya siya all-knowing God. Salmo 147 verse 5, God is all-knowing. Kabalo ang Ginoo sa tanan. Pero ang tao limitado kay kahibalo, limitado kay pagsabot. Ikalima, sa presensya. Lahi kayo, presensya. Ang Dios naa sa tanang dapit, sumala sa Salmo 139 verse 7 to 10. Pero ang tao limitado kay dapit nga pwedeng maadtuan. We cannot go many places at one time. Muna ang atong presence, we cannot do what God can do. Di na to kayang mabuhat ang unsay kaya sa Ginoo. Muna nga sa presensya pa lang daan makaigsunan nga ka nga katong espiritu kay bright man to kay bisag asa na malupad-lupad man dili lagi. Dili kita parehas Ginoo. Lahi ang espiritu sa Dios o espiritu sa tawo. Limitado kaayo ang sa tawo compared nimo sa Dios. Kay ang tawo kung mamatay siya, di siya may sama sa Dios nga espiritu nga kabalos tanan og naas tanan dapit, dili ingon ana ang espiritu sa tawo. Diya sa ikauno mga kaigsonan, sa espiritu sa gugma hingpit og walay kondisyon nga gugma sa Ginoo. 1 John chapter 4 verse 8, God is love. Pero ang gugma sa ato kitang tao conditional, og ang gugma sa tao mapakyas. So lahi kaayo, diferensya kaayo. Ikapito, sa pagkamatarong palang daan mga higala, no? Hingpit nga matarong og dili gyud makompromiso sa sala ang atong Ginoo. Di gyud siya maguyon-uyon sa sala, dili siya makompromise og sala. Pero ang tao matarong usahay pero sagad masayop. Matarong usahay pero sagad masayop, usahay masayop og bias, no? Dili gyud just ang usa ka tawo. Pero ang Ginoo matarong og dili mo kompromiso og sala. Kung unsay iyang gilang sala gina siya. Pero kining tawo bisan pagkabalo siyang sala iyang nabalaan pero buhat gihapon. Muna ang tawo. Brad Jeter Sangwinsa ingon siya, mao nang dali ra ang Satanas mangitag paagi once na gani ang tao mo bisita sa sementeryo, ngita gyud nagpaagi ang demonyo aron ka mailad or malingla pag-ayo. Tinuod na Brad Jeter. So muna nga kamo nga nakaibalo karon wato mo sementeryo ay na mo pagigisto patay. Okay ra mo to mo sementeryo, wala problema, ay lang pagigisto patay. Ikawalo nga espiritu mga kaigsonan, pagbalhin or pag-usab. Kining pagka-changing, no? Sa kinaiya sa Ginoo is unchanging. God is unchanging. Dili siya mausab, dili mabago, di mausab ang Ginoo. Unsa ang iyang batasan og kini og standard nagpabilin kana wala mausab mga higala. Pero ang kinaiyan sa tao kinahanglang mausab o kinahanglang mabago og mag-usab-usab pod. So nag-usab-usab sumala sa emosyon, panahon o sitwasyon. So mao na ang kinaiyan sa tao, muna nga dili jud ta parehas og kinaiya sa Dios. Muna nga dili ta angayan nga pakisayran o pangayuan og tabang o bisan pag unsa ka kamaayong tawo sa kalibutan nga di ta angayan nga ampuan og pangayo og tabang. Kay dili ta parehas og kinaiya sa Dios nga kanang attribute. Pero sa kinaiya og pamatasan mahimutang maka-reflect o maparehas niya sama sa pagkamahigugmaon, pagkamalaluyon, pagka kining sa pagkamahigugmaon, love, joy, peace, patience, pagkamapensensyoso, uban pa mga batasan sa Ginoo nga nindot. Pwede ta may sama na, pero sa attribute sa Ginoo mga kaigsonan, lisod kaayo nga mahitabo na nga main ana ta. Kay ang Ginoo all knowing man pero dili ta all knowing. Kitang tao dili ta all knowing, no? Ang Ginoo is everywhere. His presence is everywhere, pero kitang tao dili ta ingon ana man, no? So dili kita
sama sa Dios nga angayantang ampuan, angayantang halaran o angayantang pasidunggan sa mga buhi kung kita mamatay. So bisan pa kung sa kakabanggiitan dili ta angayan nga ampuan sa mga tawo. Ikasiyam, sa kinabuhi. Ang Ginoo mo'y tinubdan sa kinabuhi, pero kita nagsalig ta sa kinabuhi sa Dios. Kitang mga tao nagsalig sa Dios para mabuhi, pero ang Dios wala nang salig sa tao. Kay ang Dios tinubdan sa kinabuhi. Kana palang daan mga kaigsunan. Dili na gyud nato ma-reach ang Ginoo sa ana nga level. Kay kita nagsalig ra gyud ta sa Dios nga mabuhi. Pero ang Dios mo'y tinubdan sa kinabuhi. So ngano man nga ang tao makig kanang konsulta og mga espiritus patay nga unta taga-imigrasya may kinabuhi alo ma kanang bantay ang taon mi sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Uy igsuon, ang Ginoo mo'y tinubdan sa kinabuhi, dili kitang tawo. Dili kita mo'y tighatag og maayong kinabuhi. Dili kita ang tinubdan sa maayong kinabuhi. Ang Dios mo'y maghatag nato kana. Muna nga sa Dios ta mo sangpit, sa Dios ta mangayog pakitabang. Amen. Sunod, number 10, katapusan, kaluwasan. Sa kaluwasan, kitang tao di ta kaluwas sa atong kaugalingon nga paningkamot, kundili nagkinahanglan tag Dios aron ta maluwas. So diha palang daan makigsunan makahatag og hingpit nga kaluwasan ng Dios. Hebrehanon 7:25 atong basahon makigsunan. Hebrehanon 7:25. Ang sa giingon diha sa Hebrehanon chapter 7 verse 25. Atong tan-awon. Hapit ta mahuman. Hebrehanon 7:25. Og busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios, pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. So kinsa man ang buhi hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios Amahan alang kanila kanato nga mga buhi pa si Ginoong Hesukristo. So kung mag-ampo ka, magpakitabang ka, magpakisayod ka duol sa atong Ginoo, kay siya nahibalo og nasayod sa tanan og ilabi na sa paagi sa kaluwasan, kaya niyang buhaton ang pagluwas nimo og nako. Atong pakpakan ang Ginoo ana mga pinangga. Asa naman tong pakpakari? So pagkanindot mga kaigsunan, mga kaigalaan sa message atong nakatunan karon. So panapos nga pangunahon na before ta mo end atong programang kasayuran. Ang kalainan sa kinaayahan sa Dios ug sa tawo nagpakita nga kinahanglan gyud nato nga siya ato orang saligan. Siya ray atong saligan, siya ato ang sangpiton sa panahon sa atong mga problema, sa panahon sa atong mga kalisdanan, sa panahon sa atong mga panginahanglan. Ang Dios atong sangpiton. Dili ta magsangpit sa mga patay na. Di ta magsangpit sa mga nangamatay na nga mga minahal kinabuhi, kay patay na sa wa sila gidulaw sa atong kahimtang karon. Apan ang Dios nasayod sa imong kahimtang karon, kay buhi siya hangtod karon og nahibalo siya sa imong sitwasyon karon. Usa siya ang imong sangpiton, siya ang imong alagaran, siya ang imuhang pasalamatan usab. Okay? And then siya ang hingpit, walay sayop, dili masayop. Kita limitado ta masayop ta, pero ang Dios perpekto, dili masayop. Mao nga kinahanglan ang matag usa ka nato. Kinahanglan tang magpasakop sa Ginoo og mosalig ta sa iyang pamaagi sa tanang mga butang. Atong basahon ang message ni Brad Ferdinand Lopez. Kay ang mga panaad sa ato ang Ginoo dili gyud mapakyas
og ang usa niini nga nakadawat sa saad sa atoang Ginoo si Abraham nga iyahang giingnan nga hatagan niya daghang mga anak bisan tuod si Abraham tigulang na kaayo o giingnan sa atong Ginoo nga giingnan sa atong Ginoo nga sama sa gidaganon sa balas sa baybayon ang mahimong niyang mga kaliwat, Pastor John. Amen og amen. Okay, salamat sa Ginoo, no? So ang Ginoo mo'y nasayod sa pamaagi unsaon ta pag-bless, unsaon nga panalanginan ta mo na nga ato ta sa Ginoo magpakitabang, ato ta sa Ginoo mga blessing, ato ta sa Ginoo mangayo sa atong mga panginahanglan higala og igsoon. So busa kun ikaw nga nasayod ka karon sa pulong sa Ginoo, ako nang hinaot og nagampo nga unta di na ta mo ampo or magpakitabang or magpakisayod sa mga espiritu sa patay na. Ato lang ta mo ampo, ato lang ta magpagisayod, ato lang ta mo padangat sa itong mga yangungo sa kinabuhi, mga pagpakitabang sa buhi nga Dios nga naminaw nimo karon, naminaw na to karon og andam siyang mutubag sa imong mga pag-ampo, og andam siyang maminaw sa imong mga yangungo sa kinabuhi, og andam siya nga magtagbo sa imong mga panginahanglan. Igsoon og gigala, I hope and pray nga nisabtan nimo ni karon nga mga message sa atong programang kasayuran. Naghinaot ko nga daghan pa kag makatunan sa atong programa dinhi sa Shine FM. So before ta mo panamilit mga higala makaigsuonan atong ipadangat ang atong mga nakatunan diha sa mga pag-ampo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mag-ampo ta. Among langit nung Amahan, salamat sa mga kasayuran, mga informasyon nga among nadunggan karong gagabhion. Salamat sa mga kinabuhi nga ablig sa labutan, hunahunag kasing-kasing sa pagdawat ug nagdawat sa imong mga pulong Ginoo. Thank you, Lord God, sa mga kinabuhi nga imong gibless. Og Lord, nagsangpit kami kanimo og sa tanan mo mga yangungo, mga request o mga pangandoy, mga plano among isangat diha lamang kanimo Ginoo. Tanan among mga request Ginoo among ipahidangat diha lamang kanimo Ginoo. Kay ikaw buhi nga Dios og nasayod sa tanang butang og nasayod ka Ginoo unsaon nimo pagpanalangin ang imong kinabuhi. Ikaw ang Dios nga labing gamhan. Ikaw ang Dios nga bright kayo, grabe ka ka bright, grabe ka ka maayo, o grabe ka ka manggialamon, Lord God, compared namo, Lord. Busa ikaw lamang ang angayan, ikaw lamang Ginoo ang among ampuan, ikaw lamang Ginoo ang among sangatan sa tanan namo Ginoo nga mga request sa among kinabuhi. Lord, salamat sa mga kasayuran, informasyon nga imong gipadangat kanamo pinaagi sa imong mga balaang pulong, Lord God, o gamit ang imong alagad sa pagsulti dinhi sa programa. Ikaw magpanalangin sa tanang namati sa ilahang mga radio set o sa ilahang mga cellphone, Lord. Ikaw mag-bless kanamong tanan. Salamat Ginoo akong mga pag-ampo sa mga listeners sa Shine FM. Ikaw magapanalangin kanamong tanan. Salamat Lord sa imuhang gugma, kaayo o pagkamapailubon namo Ginoo. Pasailua Lord God sa mga katawhan, Lord nga dunay mga kasipyatan, mga kasalanan o mga nahimo nga dili maayo Lord, labi na sa pakigsayod o pakigsulti sa mga patay. Unta Ginoo, di na nila nabuhaton. Unta Lord, nga nasabtan nila Ginoo nga ikaw lamang ang angayan na sampiton kay buhi ka nga Dios, ug angayan ka Ginoo nga among halaran sa among mga pag-ampo, mga pagpakitabang kay nisalig man minimo Ginoo. Musa Lord, among isalig ug itugyan kanimo kining tanan sa tanan nga naminaw karon. Ikaw magpanalangin Lord, magaprovide sa among mga panginahanglan. Bless everyone Father God as I pray in the mighty name of Jesus. Amen og amen.